Uyon usab si Gobernador Gwen Garcia nga undango na ang pagsulob og mga face shields. Matod pa niya, dugay na nga mao kini ang iyang baruganan apan naghilom-hilom lang siya isip pagtahod sa kadakuan sa Interagency Task Force. Dili na kinahanglan nga magsulob og face shields sa outdoors sa lalawigan sa Sugbo. Gawas sa mga dapit nga mao'y gimando sa nasudnong kagamhanan nga gitawag nga 3 Cs. Kini mo ang closed ug mga sirado nga mga dapit sama sa malls, crowded places ug close contact. Kini mo'y nakalatid sa Executive Order No. 43 nga gi-issue ni Gobernador Gwen Garcia kagahapon, Nobyembre 5. Buot ni Gobernador Gwen Garcia nga wagtangon na ang pulisya sa nasudnong kagamhanan sa pagpasulob og face shield sa pagsakay sa mga di pasero ang mga sakyanan. Managsama og baruganan si Gobernador Garcia ug Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga dili na angay nga magsulob og face shields ang mga pasahero tungod kay giablihan naman ang mga bintana sa mga bus, minibus, PUJ ug taxi ug wala na magamit og aircon. I salute Mayor Inday for taking that position. As you know, I have long ago silently taken that position as well. Kanang face shields good, ipatangtang na sana nato grabe ha. We are the only country in the world wearing face mask with face shield. I definitely agree with Mayor Sara. I have been silently pushing for that. Makigtagbo siya nila ni Land Transportation Office kung LTO-7 Director Victor Caindic ug Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB 7 Director Eduardo Montealto Jr. aron hisgutan ang posibilidad nga wagtangon na ang pulisya sa pagpasulob og face shield kung musakay sa mga publikong sakyanan. Giklaro sa gobernador nga sa sinugdanan pa lang wala siya momando sa pagpasulob og face shield sa mga pasahero tungod kay kini kamanduan man sa Department of Transportation. Ang LTFRB ni-issue og Memorandum Circular No. 2020-031 nga nagmando sa tanang mga driver, conductors ug mga pasahero sa public utility vehicles nga magsulob og face mask og face shields or eye protectors samtang anasod sa PUV. Alang ni Garcia, dili ang mga driver ang angay silutan kundo na may mga pasahero nga wala magsulob og face mask og face shield tungod kay mas responsibilidad niini nga luwas nga matud ang ilang mga pasahero. They are not there to implement health protocols because if they need to do the two things at the same time, that might endanger the lives of the passengers because the driver will keep on looking back and checking on the passengers. I mean, you know, it's impractical. Una sa tanan, let us not punish the buses, the minibuses, if the passengers on the checkpoints are seen not wearing masks or face shields. If we are to be more humane and practical about it, as well as cognitive, or as well as recognizing actual facts on the ground, it is not the driver that should be punished. And I have always said, let us not punish the person. Give him the face mask. Let him wear. Remind him. Dugay na nga pulisya ni Gobernador Garcia nga dili dakpon ang mga tawo nga masakpan nga wala magsulob og face mask. Apan hatagan hinuon sila og face mask kung masakpan nga wala sila magsulob niini. Let this now be every person's responsibility. Dili man ta mga batang gagmay good. If you want to protect yourself and you feel that wearing a face mask is the best way to protect, then wear it. You have a family to protect. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.